Mayong hapon sa tanan. Hinay kanyang response. Bisag naara tayo mabasa din eh. Hinay kayo. Kanya ato arbang banghelyo karon nagsaysay nga ang mga karnero nakadungog sa tingog sa maayong magbalantay. Nakadungog ra mo? Nakadungog ra? O tubag mo, my goodness. No? Kuhaon ganyan ng tingog ninyo ganyan sa Ginoo gani. Pag ingunog ang Ginoo man na kayo, manaausab kanimo ana. Mura man mo og na Berni Santo gyapon, manaausab kanimo. O bawal, ang Ginoo man na kanyo. Ginoo ko ninyo eh. So mga igsoon, 2 keywords karon ha. Maayong magbalantay o kaning pultahan. Maayong magbalantay o unsa-unsa? Pultahan. Naminaw ra mo? God is good. Hinay gyud gamay ra dani. Kusog-kusog dinhi daghang naminaw dinhi. Ani murag wala kay naminaw. Gatanga ra ng mga naong ka. And all the time. 2 keywords. Si Jesus ang pultahan ug si Jesus ang maayong magbalantay. Mga igsoon, doon na ni meaning. Kay sambingay man ni sa pag-ingon ni Jesus nga siyang pultahan, that means salvation. Walay lain, exclusive nga si Jesus gyud ang kaluwasan. Mao na kunay magpaila nga siya si Jesus o siya gikan pud sa langit sama ni Jesus, ayaw na magtuo. Kay exclusive gyud ni nga si Jesus lang ang pultahan. Amen? Umingon siya nga, ako ang fourth person of si Jesus na. That is very exclusive. Pag ingon ni Jesus, ako mao ang pultahan. Ang musulod agi kanako dunay kaluwasan. Mga igsoon, kung tanawan ni sa exegesis, if you're going to study sa biblical scripture, ang usa ka magbalantay mga igsoon, kanang tigbantay karnero sa mga Israelita, just imagine, kani atong gipuy-an karon, atong gimisahan karon, langob ni siya. No? Dayon, ang pultahan kana ra gyud. Ang magbalantay mga igsoon, dito gyud na matulog sa gawang. Mag-atang siya. Walay laing makasulod sa pultahan. So tanawan niyo ang duha ka role. Si Jesus ang pultahan ug siya mismo ang nagbantay. Naapay lang makasulod ana? Wala na. Kay siya man ang pultahan ug siya pagyud ang nagbantay. Pero kung tanawan ni mga igsoon, this is a very beautiful love story. Si Jesus ang gitawag og good shepherd o maayo nga magbalantay. Dunay si Jesus ani nga ganahan kayo ko. Dito sa Israel, kanang tigbantay og karnero mga igsoon. Although kani mga karnero, mga vulnerable kani sila, dali dakpon, dali atakihon o mga lobo, but they are a very intelligent animals. Kani mga karnero ba, mga sheep, bright kay na sila nga mga animals. Makaila sila sa tingog, makaila sila sa bako. Dayon kabalo sila asa, makasense sila og fear, sila mga kauban. Naa sila flight mode. Naa sila mode nga makasense og danger. Musaba sila, nana sila. Naa sila mga alarm. Pero kani sila mga igsoon, dangag ang uban ani. Mao na nga dunay pagngalan sa usa ka shepherd sa mga leader ana, katug yung mga sundunon. Musunod gyud kanang leader nga musunod ang flock. Tawgon na niya usa, duha, tulo ana. Di ba na usa ra gyud daghan na sila. So tawgon lang ana kani ana. So doa ay pagngalan o katong mga iya ang mga gipanganlan kato na to mga leader dayon naminaw niya. Although naay mosunod yung kadaghan, pero naagi mabilin. Kanang giila nila nga mga dangag nga mga karnero. Naay gitawag og dangag nga mga karnero. Kung sinuhulan mga igsoon, kung mawala ning dangag,
di na ginaapason, dinangag siya, bahala siya. Pero kung maayo nga magbalantay, pangitaon gyud bisan gabi na, bisan delikado na. O kung sige kawala, kay sige dinangag yun nga karnero, ang buhaton sa tigbantay og karnero mga igsuon, iyang piangan kanang karnero nga dangag. Amen? Naminaw ra mo? Piangan. Dili balian ha, piangan lang. Sinikapiangan ng mga igsuon, adi na namulihok, dana ra na mukaon. So ang tigbantay og karnero, siya ang mag-alsa-alsa sa napiang nga karnero. Ganang gimong ipiangan, ikaw gyud mag-alsa-alsa. Siya ang magbalhin, o kung itugway sa lain na pod nga sibsibanan, kananan sa mga karnero, iyag yung kugus-kuguson ang karnero nga iyang gipiangan. Hangtod nga ang karnero, maanad na sa baho, sa tigbantay sa karnero, o makailan na po sa tingog, kay sige man siyang panawag. Ang karnero nga kugus-kugus, makailaw na sab sa tingog sa tigbantay niya. Kay sige siyang kugus-kugus. Amen? O kini mga igsoon, gitawag og maayo nga magbalantay. Si Jesus ningon nga siya ang maayo nga magbalantay. Doon ay mga moments, mga igsoon, nga sama kita ni ining dangag nga karnero. Usahay mawala sadta kay magdinangag. Kabalutan nga sala, himuon gyud. Kabalutan nga dili maayo, didto kita paingon. Ingon nga diani mo simba, dili gyud diri. Giingnan nga magbinutan, dili gyud muikyas gyud, mag-inom gyud. Ginang gibayad ang tuition, dili gyud ibayad ang tuition. Usahay mga dangag tanga karnero. Amen? Pero di lagi mo mangangkon. Mo ni angkon? Ikaw pader, nahimo po kong dangag nga karnero kaniadto. Ato gani siguro karon, the moment nga sa puton, makapangasaba, usahay makaibog-ibog, Ginoo ko. Na dili angay ba? Igud angay. Uy, Ginoo ko. Karnero nga nawala. Uy, mura po mo dili guilty na. Di mo guilty? Mga minyo. Mga minyo. Ambot lang ninyo, no? So, kini mga igsoon, gihagit the moment nga paingon ganita diha sa atong mga weaknesses, sa mga temptations sa atong kinabuhi, sa mga downfall moments, sa mga moments nga wala na ito na-achieve ang atong goal sa kinabuhi, na tama na masuya sa uban. We are like these dangag nga mga karnero. Yet we are called by our good shepherd. Gitawag ta sa itong maayo nga magbalantay to go back to Him. Mubalik nga to sa Ginoo. Sa inyong pagsimba karon, naminaw kita sa tingog sa Ginoo. Dili sa pari. Igura mo kung mag-interpret ani ba? Ang mensahe ani sa Ginoo gyud, go back. Ayaw gyud padala diha sa imo ang mga kasakitan. Ayaw padala sa mga moments din ikaw ma-discourage, kaundangon na sa inyong kaminyuon, kabuhion na sa inyong relasyon. Uy, you are called, my dear brothers and sisters, to follow the voice of Jesus. Amen? O kini mga igsoon, giisip kita nga membro sa turil, kanang turil, kanang kural. Unya kita gitawag og mga karnero. Unya si Jesus ang atong maayong magbalantay. Kanus amo ta nahimong mga karnero sa Ginoo? Well, the moment of our baptism, nahimo tang miyembro sa turil ni Jesus. Mga binunyagan, kita giisip nga mga karnero sa Ginoo ug siya mangita kanato sa panahon nga kita mawala. Pero we have to listen sa atong konsensya. Message of this gospel. Muna kumuingon gani ang simbahan mga igsuon, kay this is the voice of Christ. Mga pagtulunan sa simbahan nga ayaw pagpatay, di kita mo patay. Pag-ingon sa simbahan nga, di kita pwede ng abortion. No to abortion. Ang simbahan maminaw gyud ang katawhan. No to abortion.
Moingon ganig, no same-sex marriage. No same-sex marriage. Bisag lisod o kontra nimo, ayaw gyud. Listen to the voice of Jesus Christ. Adan and Eve na, Adan ug Eva. Di ko na Adan ug Alan. Lahi mo na. Adam and Eve, dili Adam and Steve. Oy, follow the voice of Christ. Kung moingon gani nga, love your enemy, love your enemy. Lisura po na, ay, lisod. Mo na piang. Mo na mga piang na to, mga igsuon. Usahay di ta kadawat, di ta kasabot. Just follow the voice of Christ. Kaya nga no, salvation is exclusive to Christ. Siya gyud ang makaluwas nato. Mo nang biyaan gyud nimo ang imong self-interest and prefer to follow the voice of Jesus. Kay siya ang pultahan ug siya ang maayong magbalantay. Amen? Hinay ka po yung amen. Ganina raman yung amen. Sa inay mo tapad nga, ikaw ang pultahan. Hinay mo tapad ba? Ikaw ang pultahan. Tanawa din asa dapit ang doorknob anang naunga. Nasa ilong ba? Na? Aping ba? Ngalingin kayo? No? Kidding aside, no? Ikaw ang pultahan. Meaning to say, kung si Jesus ang pultahan ug ang kaluwasan, siya usab ang mayong magbalantay, we are also called to be the door and the good shepherd as well. Kung si Jesus ang mayong magbalantay, ikaw po gi-challenge nga mahimong maayong magbalantay. Dili maayong maghimantay ha, maayong magbalantay. Kana bang magbalantay ang gisgutan, ha? Dili maghimantay, mangita mo sayop ana. Kanang magbalantay, magtan-aw gina sa welfare, sa kayuhan, sa imong isig ka, tao. Mo nang magbalantay. Kanang mahimantay, puro man na. Mo na nga, dili lang silingan, kundi maayo nga silingan. Dili lang asawa, maayo nga asawa. Mabilin og balay ba? Maayo nga asawa. Dili lang kay bana, maayo nga bana. Dili mangulata, din murimit pagyod. Pagkaninduta kay sa bana. Ambot ninyo, tigrimit ba mo? Dili kay estudyante lang, buutan nga estudyante. Kana bang maluoy sa ginikanan, na grabe ang kahago, niya ikaw subsupot sa eskwela, ay pabuyag. Dili kay lola lang ka, buutan nga lola. Sus, ganina, gabaling hilak-hilak na kumaya sa Facebook, no? Tanaw ko, ana, kaya wala naman dyan ko yung lola, nahurot man sila kamatay, no Akong lola sa una, kitag ko, nakarelate lang po ko. Inig-abot ako sa balay, kadagan maming apo, sikrituon gyud ko tunol sa akong lola. Ayog saba si Mike agaw na. Tunulan gyud ko ana. Salamat kayo ma, magmama man ko sa akong lola na. Salamat ma na. Sus Ginoo ko mga igsuon kana nga small gesture of love pagka maayong magba nanta dili kinahanglan nga dako. Maayo putong danag ko ha. Pero just start sa imong pagkamaayo nga magbalantay ug sa imong pagkapultahan bisan sa ginagmay nga paagi. Amen? Katong mga nisimba karon nga kusog kay maningka, hinay-hinayan niyo istorya no? Gamay ra kay bikil, maningka na dayon. Hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay. Pagpakamaayong magbalantay. Basta imong anak ba, mangita na naglain nga magbalantay niya. Kaya di na siya kita na siya, murag lubo naman niya akong mama, ang papa, magsige naman niglayog. So pagpakamaayong magbalantay, pagpakapultahan, alang sa uban.